Unsa kining gitawag og paternity leave para sa mga bana nga dunay umaanakay nga asawa. Ibaw kamo, kini ni ang mao nga balaod. 1996 pa nga nitugot nga dunay paternity leave para sa mga bana. Pero gamay ra nga mga kompanya. Halos tanan nga mga kompanya, bisan mga dagkong kompanya, wa ni hatag ni ining mao nga matang sa benepisyo ngadto sa mga bana nga trabahante. Ang Paternity Leave Act of 1996 pa niha. Under Section 2 and Section 3 nag-ingon nga kadtong mga trabahante nga bana nga may umaanakay nga asawa, dunay 7 ka adlaw nga paternity leave with pay, bayaran sa employer. O ma-apply ni hangtod 4 ka deliveries. So 4 ra ka mga bata sa bana ang ma-applyan ini. Wala pas nag-upat, di na ma-apply ang paternity leave.